Ato pag-isayra na lakaw sa panahon sa mosunod pang takna gikan karon labi na kay og mga adlaw lain nga importante nga mga kalihukan alang sa 48 ASEAN Summit ipahigayon diri sa Cebu, in particular sa Lapu-Lapu City. Alang sa weather, latest to weather update, Evertinio sa Pag-asa Magtan. Maayong hapon. Mayong hapon, ma'am. Mayong hapon sa atong mga tanang tigpaminaw. Kini ang pinaka-latest na weather update para sa musunod na 24 oras. Kaya ganyan alas 3 sa hapon, ang atong ginamonitor na low pressure area ana nasipyatan sa may 305 kilometers silangan sa Hinatuan, Surigao del Sur. Samtang ang easterlies o ang init na hangin ang nakapekto sa dakong bahin sa nasod. Sa laing bahin, aduna po kita ginamonitor na bagyo gawa sa Philippine Area of Responsibility o kaganapong alas 3 sa hapon, kaniya na mahimutang sa 2,185 kilometers silangan sa northeastern Mindanao. Kini ana sa tropical storm na kategorya ug adunay international name na hagupit. Kani adunay kakusgon sa hangin na moabot og 65 kilometers per hour dool sa sentro ug padoyong nagairog sa direksyon na westward sa kapaspaso na 15 kilometers per hour. Ug may tungodan na ang atong mga silingan dinhi sa Eastern Visayas, nakip na ang isla sa Bohol o Siquijor, makasinati sa madag-umong kalangitan, inubalan sa mga katag-katag na pagwan panugdog og kila tungod gihapon kana sa LPA. Ug ang naingong LPA, nagpabilin kining gamay ang tsansa or balay tsansa na mahimong usa ka bagyo sa musunod na 24 oras. Samtang ang hibiling bahin sa Visayas, lakip na ang Central Visayas, padayong makasinati sa usahay na mga panganuron ngadto sa mga panganurong kalangitan, inabanan sa mga patak-patak na pagwan panugdog og kila tungod sa easterlies. Ug para sa kahimtang sa tong hangin ug kadagatan, ang tibok Visayas makasinati sa hinay ngadto sa kasarangan na paghuro sa hangin na nagagikan sa sidlakan ngadto sa mehanan sidlakan diin ang atong kadagatan. Aduna po hinay ngadto sa kasarangan ang mga pagbalod. Wala kitay nakatas nag warning signal sa bisan asang bahin sa atong mga baybayon dinhi sa Visayas. Ug para sa atong temperatura dinhi sa tibok Cebu, posibleng mo abot sa 26 hangtod 32 degrees Celsius ang masinati. Samtang ang gibanabana na heat index sa mosunod na adlaw, posibleng mo abot sa 38 degrees Celsius kana ana sa extreme caution category o posible gihapon ang mga heat exhaustion, heat cramps o heat stroke. Labi na kung magdugay kita ana sa ilalom sa kainit sa adlaw ug likayan nato ang pagawas-gawas kung mahimo. Labi na sa oras sa alas 10 sa buntag hangtod alas 4 sa hapon. Ang adong dagat karon alas 8:14 sa gabi muhunas ug mutao balik unyang alas 2:36 sa kadlawon. Philippine Standard Time manakita sa 5:56 AM ug ang sumusunod na minuto sa 5:57 PM eksakto mo south ang atong haring adlaw. Ug kanang latest ikan dinhi sa DOST Pag-asa Visayas kini si Abidjan Tenyong nagpabilin na sa pagbago-bagong panahon adunay pag-asa sa saktong impormasyon. Daghang salamat ug maayong hapon. May nga po daghang salamat Evertinio sa Pag-asa Magtan. DYHP una sa lahat. Weather update. Ato oras, 2 minutos sa lipa mag-alas 6 ang kagabhion. Gipatuman sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ang work arrangement sa City Hall kuman gi-amendahan sa Malacañang ang proclamation niini sa mga dapit sa Sugbo nga gipaubo sa special non-working day tungod sa gipahigayong 48 ASEAN Summit dinhi sa Cebu, sugod karong adlaw ngadto na sa Mayo 8. Giklaro sa kagamhanan sa syudad nga adunay skeletal force alang sa mga frontline services sa City Hall. Ingon man magpadayon usab ang paghatod sa syudad og essential services taliwa sa tulo ka adlaw nga holiday nunod sa 2026 o 48 ASEAN Summit. Kini nga portion dalit ka nato sa DTX 500 ikaw nagkambin bag mga sakit karong panahuna mag DTX 500 na matag adlaw. Dura ka ni tinikan sa paliya nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mubo kontrolado ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw makatabang makapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o gaban pa. DTX 500 are best choice against diabetes-induced hypertension. Ayon magkamino og buwing hapon kato ni Joel Kinilog.
Nagpaminaw karon sa DYHP nya di atay panawagan una kinsa man toy mga nakaila o kabanay, paryente or mga higala ni John Colliera nga duna siya pouch nga nahagbong kagabi sa may Mandawi area. Ang nakapunit ni adto sa iyahang pouch usa ka Move It driver nga iyang gi-turn over mga kasama pinagi nato diri sa DYHP naay gamay nga cash. Naay usa ka yawi. May kasama nakaila ni John Colliera ang iyahang pouch na dunay cash ug duna poy yawi. I-turn over diri sa DYHP sa Move It driver nga nagpakaban na asab ni hahatag sa higayon nga iyahang ma-turn over ang mao nga pouch aron mauli sa tag-iya ay gamayng cash o gadahan kayong salamat sa Move It driver nga maoy turn over sa mao nga pouch gagituhuan nga giparing iya ni John Colliera. Ato oras untop na nga alas 6 sa kagabion mga kasama. Karon mga orasa, kita malimot ha, alang sa ato ang paghaplas mga kasama. Pagkapagibato kontra dengue EXL All-in-One Skincare Oil. EXL All-in-One Skincare Oil. Di lang kini basta-basta ka skincare massage oil. Di naman kini sa puro nga lemongrass. Essential oil, mga halamang gamot nga may natural and secret property. Taba ka proteksyon alang sa tibuok pamilya mga kasama. O magsulti ta og direct calming effect ng essential oil. EXL All-in-One Skincare Oil mga kasama. Palitan sa mabutika dool kaninyo. Orders up sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada. Samtang sa atong pagpakape, piliun na to ang kape nga healthy, piliun na to ang kape nga naghatag ka na tong energy kanunay. EXL Coffee Mix 17-in-1. Adun na kininite purple corn, arabica, spirulina, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, malunggay, canela, bayabas ug rose hip. Ito lang yung pangitaon pa magisgot ang kape nga lamian, magisgot og kape, naghatag ka na to og energy. EXL Coffee Mix 17-in-1 labi na sa mga healthy coffee lovers. Mapalit na sa mga butika dool kaninyo mga order sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada, add to cart na. O gaga, ito sa i-greet o gamayang pagpaminaw. Always nga naka-tune in sa DYHP. Dagan kayong salamat ninyong tanan. Diya sa taga Subang Dako sa sitio Pinahagbong, Subang Dako, Mandawi City, naglanog-lanog ang DYHP. Ayan kayo salamat ninyong tanan din ha. Atong oras, alas 6:03 na napupo sa itong tulumanon atong partner sa Master Control kasama ang Jerome Yap, DYHP Digital, kasama ang Gerald Albios, Transmitter Site, kasama ang Robel Boyser, Alan Taladua, Oliver Atis. Kini si Radio Man, Aida de la Cruz Tampo. Salamat sa iyong pagpaminaw, mga asoy ni Kuya Guliat. Musunod na. Radyo mo nationwide. DYHP RMN Cebu, the official #1.